Kapuyo gipatay sa kaugalingong mister ug misis gipapriso ang bana og karelasyon nini. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, tungod lang sa cellphone, gipatay sa bana ang iyang misis sa Jensan. Samtang dinhi sa Cagayan de Oro City, misis nasakpan ang 41 anyos nga bana nga dunay 22 anyos nga babae nga karelasyon. Silang duha ang gipapriso. Tungod lang sa gilalisang nagubang cellphone, napatay sa sospek nga si Rodolfo Manco Baquiano, ang kapuyo ni ining si Aileen Calataw Yama sa ilang balay sa Procsize Lower Labay, Barangay Tinagakan, General Santos City. Base sa investigasyon, hubog kunong miuli ang sospek sa ilang balay ug nakiglalis sa biktima. Unang gipasakitan kuno sa biktima ang sospek. Apan dihang mulakaw na ang biktima, mikuha og kutsilyo ang sospek ug gigulgol ang liog sa kapuyo. Misulay pa og uwang ang igagaw sa sospek apan mismong siya gitutukan og kutsilyo. Ginatun-an pa ang kasong ipasaka batok sa sospek. Siya man po ng babae ningon, "Timilay, tabangi ko." Maano pag sulod na ko dira, bulagon ta nako silabin ako kung walay kutsilyo, nagsumbag lang ba birahon ta nako yung surpan. Pag hulbot niya siya, ayaw pang hilabot kas kaya mo kung tiunan sa kutsilyo ni gawas ko balik Balumong ko nga, hindi ko niyo mapastaylos na buhat na ko sa inyong anak. Dalo na lang ako ni sa akong konsensya nga ingana. Nahimo na ko sa inyong anak. Balo mo nga, yung inyong anak, palangga kayo na ko to. Kasi gusto niya, ginahatag na ko. Bisa gamay kayo mga kwarta. Samtang sa Cagayan de Oro City, base sa sumbong nga nadawat sa Women and Children's Protection Desk, ilang gidakop sila alias Juni, 41 anyos, Minyo, og alias Michelle, 22 anyos, tungod dunay dili maayong gihimo ang duha. Misumbong ang asawa nga nagpuyo na sa usa ka apartment ang bana niini, kauban ang karelasyon. Lakip sa ebidensya ang sex video sa duha ug ang mga hulagway nga naghigda sa kama nga walay sanina. Dito sa cellphone siyang anak is na ni pop up dito nga 6 video. So 6 video di na curious pud ang iyang anak so gitan-aw niya. Iya mang papa og katong kana iyang girlfriend. Nakita po dayon ang mga photos. Kasong RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act, partikular na sa psychological violence, marital infidelity ang kasong atubangon sa duha. Gikustodiya na ang duha sa managlahing detention facility sa otoridad. Ang pamilya mao ang basic unit sa society, labi na sa pagmatuto sa musunod nga henerasyon. Busa angay kining protektahan. Tambag sa otoridad sa mga magtiayon, labi na sa kalalakinhan nga palig-unon ang panag-uban alang sa mga anak ug likayan ang mga susamang hinimuan nga kadaot lang ang sangputan. Dili gyud mang mangitaglain. So mo focus gyud para kay dili maayo ang kanang broken family. Real, nalihok na sa WCPD ang pagpasaka og kaso batok sa mister ug sa iyahang karelasyon. Panghinaot sa otoridad nga magsilbing leksyon ang nahitabo og ilahang ginalauman nga mulahutay ang kaso nga ilang ipasaka, labi pa nga ubay-ubay sab ang ebidensya nga ilang gihawiran. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.